I request ang atong executive nga worth I think more than 60 million. To be exact, I think 62 million plus. 67 million plus. Well, ang unang i-discuss dito, that's why gipatawag na mo ang local finance as well as ang head nato sa disaster, si Sir Sidilio. I-discuss dito unsay mga posibilidad because according to the Vice Governor, initially, according to the Governor, nga ihatag sa mga LGUs ang kwarta. 2 million each. Niya, 25 ka LGU, so technically it's 50 million. Now, dili man magamit ang QRF kaysa guidelines. Now, ang gipresentar sa local finance nga ang kwarta kwaon dito sa unappropriated or sa general fund. So karon nag-discuss nga ang desisyon sa executive department nga ang provincial government na lang ang palit sa supplies unya i-distribute na lang sa LGUs. So nakaiusa mi sa provincial board nga para ma-expedite nato atong distribution sa support sa katawhan, especially food packs or food supplies. I-download na to. That's why ako mismo nag-hatag o rekomendasyon sa kay Sir Ted na because I think he was really very apprehensive to download the budget because it's not in the guidelines nga basi og naigamay problema. Ang ako siyang gipangutana nako siya nga based sa iyang experience, based sa iyang recollection, wala pa kasulay ang probinsya nga financial assistance sa mga LGUs. Naan naman, naka-download naman. So una, ikaduha niko in situation like this nga naatay gamayng down kay sila mo ni kabalo. Kami we will just approve the appropriation. The manner it will be released, it's the local finance ang proseso ana kay na may mga gitawag accounting procedures. Ningko kung naay mga doubts, pwede man ta mangayo og opinion or gikan sa DBM. Kaya na may bagong DBM DLG circular nga pwede na po magamit ang 20% development fund. Kaya nga mo diri is that para mapadali na to ang tabang, ihatag na to sa LGU because ang needs magud sa LGU would differ from the different LGUs. Unsay kinanglanon sa usa ka LGU, di po pareho kinanglanon sa ubang LGUs. So nasabutan na namo plus katong pag-purchase sa ventilators. 12 million kapin. So amo nasabutan nga karon na may muwa nga among aprubahan abang sa tag-abot ka units, then we will discuss because this is a policy now of the provincial board nga every time na ay mga purchase sa mga equipments, we are requiring the requesting office to provide us the canvas, the price as well as the specification. Kaya parang klaro. That's why sugot po ang atong local finance. So nasabutan na namo. Then amo pong nadiskusan ang pag-distribute kay daghan nakaabot sa amo ang opisina nga mura og wa pa kadawat ang ubang mga katawhan nga napiktuhan gikan sa probinsya. That's why ipatawag na mo ang head o ang OIC sa Provincial Social Welfare Office o si Sir Sidilio. In fact, nakita na mo nga nagsumitar sila sa purchase request. Actually, purchase order na ni kaya na-distribute naman nila ang uban. Ang akong observation, for example, sa Tambal, nag-suggest ko kay Dr. Lilan nga we are appropriating almost 12 million for ascorbic acid. Ako siya gipangutana, is this necessary? Of course, I would agree because she answered na kinahanglan gyud ang atong isuga-kusga ng atong immune system, ma-improve atong immune system para makalikay ta sa virus. Now, ako siya I would rather even suggest nga sodium ascorbate kay less acidic ni siya. Kay karon ang tao gutom. Mutukar ang atong ulcer. Muinom pag ang ascorbic acid, busamot sakit ang imong tiyan. So akong i-suggest dito ningko unya akong giinas doktoral realisasyon nga it doesn't mean we have to correct this kind of perception ba nga once you take vitamins or vitamin C right there and then it takes time.
Dili ni siya miracle drug. Dili siya miracle drug kapag inom nimo ni boss na nimo immune system. It takes time. Nya 14 days man ang quarantine. So ni suggest ko, wala gali ko maayo ni focus sa pricing kay medyo taas-taas gyud. Ikaduha wa ko kay mapalitan ron. Wala kay mapalitan, out of stock. Ako gani mismo. Ako mismo na ako exclusive sodium ascorbate. In fact, nagdonar ko sa nabili na kong stocks. Nagdonar ko sa mga private hospitals o government hospitals sa Dumaguete. Karon naglinya ko dito sa manufacturing plant sa Bulacan. Sus, ikapila ko daw, ikasubra 20 ko nakalinya. And it will take them 3 months to produce, 2 to 3 months. Dugay na, wala nang, basig wala nang COVID. So ako gisuggest kay Dr. Aguilan, please ask the executive kung pwede na ito ni ma-convert ang atong kwarta diri sa pagpalit ng food supplies, bugas. Kaya diri, daghan ang gigutom ron, kaya daghan napiktuhan. Ang gipangayo sa tao, dili ascorbic acid. Bugas ang gipangayo sa tao. Dili ta mo priority. Ikaduha, nagsumitar po sila kay duha man ni, according to Adrian Cedillo, ang kwartang gigamit 72 milyon eh. So gitunga, duha ka division ang gahandon, duha ka komite kay Dr. Lilan ang sa mga PPS, ang sa health kay Dr. Lilan, ang sa PICAS, ang sa food supplies kaning PSWD nato karon. Gitagaan mi kopya sa mga gipalit na kay nag-distribute naman sila bugas ug sardinas. Ako mo na akong ihanyo iyon. Na this time, especially to those people involved in the purchase as well as sa pag-process, we will not take advantage of the price because you will be shocked with the price. Ang bugas 2,500 per sack, ang sardinas 2,300. Ako, I am a businessman. We will try to help appeal to the business sector. Kabalo ko mo ginansya sila, but I know they will not take advantage. Kaya everybody is affected here. Kabalo ko ang negosyante musabot karong panahon na iban gadunar gani ato mga negosyante sa Dumaguete o sa Negros Oriental nga motabang sa mga katawan nga napiktuhan. I don't know. Ako, I'm sure they are not the one who takes advantage of this. So, posible, sir, na ipaborot na presyo? Ako, we cannot speculate. We cannot speculate. That's why, nihanyo ko sa people behind this purchase, people behind, especially sa back, na please, this is not the time. Let's be prudent enough. Kaya akong computation, for example, ang bugas. Ang budget is something like 14, I would like to verify. 14 million. 5,000 sacks. 5,000 sacks at 2,500. Kung mahanyo na to, ako mismo, to be honest, ako mismo, for the last 2 weeks, nang hatag ta. Nag-distribute ta sobra 300 sacks. Ang palit na ko, 1.7, nagani, nakapalit pa ko 1.6. Ang ako rungan nyo, magtinabangay ta. Ato po na nyo ng atong negosyante. And I know, I'm very confident nga, musabot po sila, nga mo patong gamay. Kaya, for example, katong ingon na akong mabugas, instead of 5,000 kapin lang nga sacks mapalit nimo sa 14 million. Kung mahanyo na to sila sa mubo-ubo nga presyo, gi-compute na ko at 1.7 or 1.8, mahimo siyang 8,000 ka sako. Daghan ang matagaan. Daghan ang matabangan. Sa sardinas, ilang taon nako, halos madubol ang mapalit nato. Muni giingon nako nga, I am appealing and begging to these people who are in charge of this, please, dili lang gud sa ta atong tabangan atong katawan kay mas madaghan because we have limited budget. So ato diri is that please ako lang mo appeal gyud ako limited na pod akong resources ni stop na ko hatag kay wa na koy resources, wa na koy budget nga ipaabot sobra 300 ka sako ako nahatag kaming duha ni Consihal Super Districts. This is not the time to take advantage. Even the president is also appealing to the public, to the government officials, na dili na to paymuslan. This is the time nga kita pagani utabang. I even offered my 1-year salary to help.
Kaya ato diri mas daghang ta matabangan every day. I receive request asking for rice. It pains me because ang akong resources depleted na. That's why karon akong gihanyo yun nga we should have a database nga accurate ang atong data para matagaan ang tanan. Kay dili ta gusto nga ang uban nga deserving nga matagaan, wala matagaan, katong uban nga dubli. And timing is very important here. Nga nauna ang barangay, isunod ang lungsod o syudad, ikatulo ang probinsya para in the span of 14 days naa sila'y makaon. Kay the only way to motivate these people to stay at home is feed them. Tagaan mo bugas. Dili nang ingon nga stricto sa quarantine sa mga checkpoints. Kaya ang taong muto, muguwa yun na. Mangita yun ang pagkaon. But the only way, this is equally important po, ang checkpoint sa panghatag sa bugas. Kay ako, kung nako'y kaunon, nako'y lungagon, di na akong guwa. Pero guwa ko'y kaunon. So, muguwa yun na sila. That's why, I'm very thankful sa city. 35,000 ang ilang recipient kitagaan nila. And na ang mga barangay po, kunya ni sulod ang probinsya. Ang ako ra gyud is that di man nato matprovide ni tanan, di man nato matagaan tanan. Unya, I was shocked with the purchase request nga medyo dili haom ang presyo sa realidad. Mura ni I will repeatedly ask an appeal or beg to these people involved, please sabtan ninyo karong panahon na manyo buta sa mga negosyante kaya naman po ni mga additional taxes. Mugilan siya ng tagamay kaya ang cost of money ni mo. Kaya ubang negosyante ini ilang kapital iutang mo na sa bangko. Sumupatong yung ka. Pero dili na ito pasubraan kaya parang daghang tang matabangan. Murag yun ako nyo.